Louie Avellaneda, Miguel Avellaneda, Christine Hannah Mandayuhan, Adelaida Flores, Rosemary Regali, Sister Rosemary Regalio, Estrelita Alindao, Rodel Montimor, Ranelio Pincerna, Mirasol Abintahado, Zenaida Canico, Rosita Sanico, Yoncia Avellaneda, Erwin Senyuti, ug sa tanang mga tanan sa purgatorio mawala na naghandong nagpamisa Corpus Sandiego family. Pamisa sa mga pangalan nila ni Florencio, Narcisa, Mateo, Manuela, Seryapo, Felisa, Leopoldo, Teresita, Carlos. Umisa pasalamat sa mayong panglawas o sa mga grasya na nadawat. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, ang tugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Ikatulo ka Domingo sa Quaresma, atong pangayon sa Ginoo ang grasya, ang padayon kita sa pagsunod sa mga buhat ni Jesus, ilabi na sa pagkontrol sa atong mga emotions, ilabi na ang panahon sa hay kita, pasok, ang karoon sa atong Ebanghelyo, pagpuntan kita, tudluan kita ni Jesus, usawan ang masukong tabi ang kasal. Mga igsoon, ang kitang may andam sa pagsaulog ni Santos ng Misa, mga kitang pasaylo sa atong mga kamahan at inusulan atong mga sala,
kaya kung Ginoo andam pasaylo ka na. Kaluyan nung kita sa Dios nga makagagamong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, tinubdan sa dalang kaluoy kayo, nagtudlo ikaw nga diha sa pamanga pagpuasa, pag-ampo, pag mga buhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala, dawata kining pag-angkon sa among pagkaubos, o gitugod nga kami, nga nanaluya, tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan ng takanunay tungod sa imong kaluoy, kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhiyong kariuban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Diyos miingon, ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagkuha kanimo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagpaton og laing Diyos gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta, o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos ni magsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos, ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong nga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko sa bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga ipagpahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw, adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan,
ug mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unong kaadlaw, ibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga naanaa kanila. Apan, ipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, ipanalanginan ko ang adlaw ipagpahulay, ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan, aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga mihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagutang-butang sa imong isig katao. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni ang iyang nga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang malawong sa Ginoo nagahupay sa kanan. Ang kasuguan sa Ginoo kasanigan. Nagahatag og kinahanglan sa hayanon. Ang mga suko sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangtulan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan mga milagro aron motuo sila. Ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan alam kanamo, nagsanyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. O kining mensahiya, wala kahimong sa mga Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili. Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao. Ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas likon pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Pinutlugikan sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busamiadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao na namaligpyag mga baka, mga karnero, o mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis o kwarta. Kunya si Jesus naghimog latigo nga gilinupit o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuan usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis o kwarta o isalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namalikyag mga salampati, dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon ang akong pagmahal sa imong balay o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadakuan sa mga Hudiyo unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-anon niyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila mingon kaniya, kapatan ug unong katuig ang pagbuhat niining temploha, kunya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Kapan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini. Ug nituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus dito pa sa Jerusalem, panahon sa pangiling sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala musalig kanila, sangilit na sayod man siya sa tanang tao. Walay kinahanglan na sultihan siya
ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, kay nasayod naman siya kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So ano na kita karon sa ikatulong ka Domingo sa atong pagpanaw sa Kwaresma. Nahinundo mo ako ng balik-balikon nga ang atong gihimong guide sa atong pagpanaw ang meaning sa Lent, Lent. Sa ganito, ang panahon sa Kwaresma is a time to learn. Ang panahon sa Kwaresma is a time to examine our lives. Ang panahon sa Kwaresma ay panahon para i-nurture na ito ang atong spiritual life. Kung saan, pag-ampo, prayer, fasting, and almsgiving. Kunya, last, ang panahon sa Kwaresma, panahon sa transformation. Ang pagkausap sa tao ng mga himo siyang mas buutan. Okay? So, kanunay ang atong nasa atong ulo, hindi ang panahon sa Kwaresma, naamon tapo'y daghang makatunan. No? It's a time to learn. Mo gani, mga tama ko ninyo. Nakasuway na mabog na suko mo? Ha? Pali yung isa katong mga tao na nakasuway na suko. Paita, ako may kitang tanan tingali, no? Kitang tanan natin panahon nga masuko. Okay? Ayaw lang po nga, kanunay pong masuko. No? Hindi mata pa ng suko na dayon, ang kanilid katug suko, grabe na po na. No? Pero sa atong kinabuhi, sa atong kasinatian, natin panahon nga, isa kung saan mong pugong, masuko ka. Pindot kayo ang atong Ebanghelyo. No? Kaya nga ito usahay pagsabot na sa Jesus gani, dili masuko, pero kay bauta, nga dining panahon sa Ebanghelyo karon nasuko po diya sa Jesus. Dili insakto ang giingon nila tanang kasuko sala. Okay? Kaya nga naman, ang kasuko is so-called an emotion. Kung emosyon na siya o dili na siya sala, dili na siya automatic nga sayo. Pero unsay buhaton nato sa atong emosyon, pareho sa kasuko, kung managpa nako, kung mo magbuy-buy nako, or unsay akong sabihin, anha nako, makasala. Kuha ninyo, so dili kita kalikay nga dili ta masuko na aging panahon. Mao gani nga si Jesus tungod sa iyang zeal, sa iyang pagigugma nga ang simbahan, ang templo imuon nga balay ra ka alampuanan. Nasuko siya kay nganong kuno gihimo nga merkado. Nana dito ang mga naninda, mga kalabaw, baka o unsa, no? Kay sa una gud ang templo adto man maghalad og mga mananap. Mo na kanana dito kay gibalik yan nila kitsa ko tong gusto mo halad. Pero nakalisod kay ang mga tao hindi na makasod hangtod no nausab ang purpose sa templo. Mao na nga nasukog si Jesus. Karon ang pangutana, nakasala sa Jesus kay nasukog man siya? Wala. Kay nga naman kay atong masaktan karon ang iyang gibuhat no wala niya gitumong sa mga tao. No, ato ginang nadunggan sa Ebanghelyo kanina nga atong gibasa unsay gibuhat niya iyang gahatag gabuhat tinora sa latigo kinsay iyang gilatigo kinsay iyang gibunalan dili ang katong naninda. Okay, iya giabo ang mga mananap dahil ang tungo sa tuwa uging na niya dat ang niyo ayaw dili susulod sa templo. No, kita gud usahay di ba masuko na gayto no ang tao mo atong pahimutan tinuod ang hadiya mag-angkit ka. No, maingon may sulti ni San Pablo that if you are angry, let it be without sin. So, naitudlo na ko kaninyo niya. Kung sa'y buhaton na to, kung masukok ganita, aron ta dili makasala. Kuha? Kaya usamay, grabe kayang sala nga mabuhat na ko kung masuko ko. Example, na suko kay ko sa traffic, yan ako'y pusil, bang! Patay. Pwede tapo ang sala kay nakapatay na po tungod sa akong kasuko. Okay? Kung saan man kader, okay?
na gitawag sa psychology o the ABCDE of anger management. Unsaon pag-manage ang akong kasuko. Kay kinahanglan gyud ka budbaya nga masuko kun na ay so much injustice nga gibuhat dinhi kanato. Example, imong asawa, imong bana, gikulata diha nga walay gibuhat nga dautan. Masuko jud ka, pero kung sa imong buhaton kinahanglan nga dili ka makasala. Isip tubag sa dautan nga dili mo. Only example nga gimo ni Jesus. So unsa ang management of anger? A, B, C, D, E. Pila ka letra? Si Father may likig letra. Okay? So bali ato ta magsugod sa letter E. Kung makamatno na kang nasuko na ka, no? Ang uban may bawa nang masuko kay mamula na. Tinuod? Na ubang masuko na kay magdunggan mo ang tingo. Okay? Ano? Inana. So unsay buhaton nga basta makamatno na kay murag ang imong kasing-kasing murag nagkabutonon na inana. Unsay buhaton? Letter E is to exhale. Kay ginhawag lawom. Muna gitawag og exhale and inhale. Kay nga naman, kay kana na panahon nga taas kay matug emosyon, wala na mo dikta ang imong lunakuna. Ang emosyon namin naglabaw. So ini ginhawa ni mo lawom usa nakapaagi nga ang imong una-una mo connected na sa. Okay? So, ako gining no, example ni sa akong ginagwilan ako, na kapila na ko na higayon po, no, mayroon sila ka na si Father Dodong, dili man ang masuko, ayaw din na, kaya nasuko na ko sa seminaryo, no? Pero nandiyan sa hidlaran, utsaon nila, kabaw silang masuko, ang isulti ninyo niya, okay? Anyway, so exhale and inhale. Panita nag-drive ka niya na, may kalit, tihag, liko, o unsa, sa imong buhaton, instead nga, no? Sa imong buhaton, imo, siya kita doon sa ang unang bahay-bahay buhaton, ginhawag lawom. Bisan katulo, kalima, usa pa. Okay? Nya, letter D is decide not to make a sin. In-inhale ni mo, connect sa imong ulo, dili ko sugot nga makasala ko. Okay? I-prolong ni mo ang imong okay, reaction. Okay? So, mo-decide ka, na may paagi na di ko makasala. Okay. Nako, ihatag ang example ninyo. No? Sa seminaryo, usahay ka na masupog na ko, ang grabe nito yung problema ng pagkapabugag yung mga seminarista. Instead, nga akong yaw-yawan sila, ang kong buhato, noon akong ginhawa ko. Nagsuod ako sa akong kwarto, kita nagkagilip ka ng bulingon. Ako ng kaon, nato ko sa labhanan, kung ang sayganan na. Oo. At tuloy mong igawas ang imong kasuko. Hindi ko man kalmado na kapwede ang imong istoryahon, ang imong mga seminarista. Usahay, magkuha kong silhig, agila ito sa gawas, panilhig ka na. Na-release din mo ang imong energy, imong emotion. Hindi ka man kalmado na kapwede na makaistorya kung insakto sa tao na nasuko ka. Kuha? So decide not to make a wrong sin, a sin. Okay? Then letter C, connected diha mo na sa decision. So, mani mo exhale, inhale, decide not to make a sin. Then letter C is control your words and your actions. Kontrolon mo. Bisag pasukmagon na ka. Anak na lang, no? Ayaw itsukmad sa nahong. Okay? Okay. At doon para siya dibuhat may susuko siya pero iyang giabot dito ang energy. Iyang gilimbuan ang dito nigawas ang energy. Kung ako patong basin o ako na tong gisukman, ako na to alok or unsa pa. Pero sayo or salak kung ano ang buhat. Kuha? So letter A unsa to? Exhale. Letter D, decide not to commit a sin. Letter C, control your words and your actions. O ba yan ang delikado sa ikang ang action ako sa hindi na mapakli, no? Dili na na kumausap. Para sa kong gisgot ninyo, dagang kayo gitawag kung masuko ka sa traffic,
Nga na kay pusil, nakapusil ka, patay, tuwa sa bilingguan karon yung father, magbasol ko, pero tungod sa kasuko. Okay? Then letter B is behold. Kung sa'yo pasabot, you hold your unsay imong kanang nasa imong mind kini yung tahana magsako kini ra ko imong tahana lain gyud kay ni plano nako inana, so hold it and look, behold and see basin naa pud koy participation nganong naingani ni sitwasyon ng karon. Okay, so behold meaning look around niyong kamala no ako pud ay sad-an. Nainom mo sa istorya katong dili sa gospel ni John na ibabae na nasakpan nga nanapaw. Ang mga tao gadala na o bato kay ang silot batuon siya hangtod mamatay. Unsay gibuhat ni Jesus? Niyon siya kinsa ninyo ang walay sala, siya ang una nga mo bato. Unya na hindi bato wala. Kaya niyon sila, kung ako po diyan makasasala ko, so amay ko dahil kong batuon. Dili ko mo bato. Unya, yung tabok ng lakaw sila. So walay nakasala tungod kay dituduan sila ni Jesus kung sa'y buhaton. So, behold is to hold your actions aron makita nimo wala ako po diyan nakapasin. Nakasala ko ato kay basin ako i-instigate aron siya may nato. Ha? Okay. And letter A is to admit na kitang tanan makasasala. Kitang tanan tao o masayo, so dili ko angay nga masuko. Dili ko angay nga mo samparong umubunal o unsa, ako lang istoryahan at isakto ayaw na nakuhata. Kay simba ko, no? Dili mahayong ang imong nabuhat. Kuha na? So, letter E, exhale, inhale. Sunod, D, decide not to commit a sin. C, control your words and your actions. Letter B, behold, no? Behold nimo ang imong utang buhaton, no? By trying to see ako sa mga sala. And letter A is just to be humble and admit na ako sa tao makasala. I-close na ko sa usa ka istorya, no? Ngay usa ka tatay dati, rato kay siya. Kapalit lang niya 3 million worth na sakyanan. Kunya samtang iyang pasinaw ito sa pagbuntag, ang iyang anak na 7-year-old nagduwa-duwa o di sa iyong lugar. Karon kay sige man o bato-bato. No, kagubukan og bato ang bata. Naigong ang sakyanan. Nalumping ang sakyanan. Tungod sa kasukog sa amahan, lakot kay siya kay 3 million ang worth sa sakyanan. Isa gibuhat niya, dala niya ang anak, iyang di bunalan og maayo ang tudlo, hangtod nga nabalik ang tudlo. Gidala sa ospital ang bata, grabe naman, nagkadunggo ang anak. Karon, hilak mo niya, nag-sorry ang anak ko, daddy, sorry, huwag mo katuyo nga maiko ang sakyanan. Karon anyway, after 2 weeks, okay? Ang daddy, pag humana doon, gidala niya siya shop, gipaayo, kunya, nahimo na, nabalik na sa nagtanim doon, nahamis na yanan. Karon pag uli, no, gidala sa ospital ang anak, ningon ng bata, daddy, ang imong sakyan ng 3 million, ibalik na rin kaning doon. Pero kining akong tudlo, nagiputol, kanusama niyo mo tubo, daddy. Nihila ang daddy niyo, sorry anak. Kay tungod sa kong kasuko, nakabuhat ko dili insakto. Isa kung saan nakupasol, di na namutubo. Ang imong tudlo, anak, isa na akong sakyanan na ayun. Magbantay kita. Mo nang itudluan kita sa Ginoo kay kita tanan masuko. Pero kung dili i-manage ang kasuko sa insaktong pamaagi, basig moabot ang adlaw magbasol ta anong nahitabo kini. Nindot kay ni Ebanghelyo, no? Kay atong tumanon to, exhale and inhale. Decide not to commit a sin. Control your words and actions. Then behold, see whether you are a part of the problem, and then admit na ako sa masayo. And ato ning buhaton,
malayo ta sa mga pagbasol matanda. Amen. Kalihog manunto. Nagatuo ko sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan, pabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak pabugtong Ginoo nato. Nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansang sa krus na matayong gilubong, mikunsat sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Ug gikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga mintay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa papasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang mga sugo sa Ginoo tataw kaayo, apan sa mga higayon nga diin kita wala magsunod sa iyang mga sugo, ang ayan natong hinumduman nga mas dako pa ang iyang kaluoy. Magampo kita karon ngadto sa atong amahan uban sa dakong pagsalig sa iyang pagkamaluluyon ug moingon kita, Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang simbahang Katoliko magiya sa iyang mga ginsakpan diha sa dalan sa pagkamaayo o magdala kanila aduol sa gugma sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan pamatia. Nga makatun kita sa pagsalikway sa sala sa tibuok natong kasing-kasing o magpabiling matinumanon sa kasuguan sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan pamatia. Nga ang mga masakiton nga nataktan niining COVID-19 makabato na o hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan pamatia. Nga ang mga nag-alakad sa mga masakiton o ubang huton sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan pamatia. Nga ang sulugoon sa Diyos, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan pamatia. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, makatagamtam na sa walay katapusang kinabuhi, pinaagi sa kilansang paglabanhang Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan pamatia. Makagagahom nga amahan, sa imong kaalam gipadayag mo ang imong balaod. Sa imong kaluoy imo kaming gihatagan sa grasya sa pagtuman niini. Dungga ang mga pangamuyo sa katawhan nga nagakatigom diha sa ngalan sa imong anak nga nagabuyog nagahari hangtod sa kahangturan. As gentle as your children's
Igsoon magampo kita aron ang apog ang inyong sakripisyo dawaton nata sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Sa pagdahimaya siya alam sa pagkapustahan at sa tibok niyang santos ng simbahan. O Ginoo, malugmayong ta ikaw nining mga mong sakripisyo, kami nga nagampo sa pasayloan nimo sa among mga sala, naning kamuton ta sa pagpasaylo sa mga nakasala sa among mga igsoon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi na Jesucristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon ngay tanon gisantos niya ang balansayon sa puasa. Ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa nagtudlot kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang munda kami nganha sa Pasko nga wala na'y katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyok sa ilang walay hunong nga pag-agi. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalang mong espiritu ron pagsantos sa inyong mga grasa, aron mahimo kini alang kanamong nga lawas ug dugo na Jesucristo na among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawa ka kini ninyo nga tanan ug kanha, kay kini mao nga kong lawas na itugyan alang kanino. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag nini ngadto sa mga tinun-an o miingon. Dawa ka kini ug Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ka kini aron paghandom kanang
Kini ang misteryo sa Si Kristo ay kumitahin, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, naghahanap kami kanimo Amahan, lilipaan sa kinabuhing kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan, nga mga tubang, ug malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na silang tanan ng ipahinungdan ni Santos na Misa. Malaumon nga mabanhaw sila kang kanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daydon, gamay ko ang naging mayaon, tinaagi na Jesucristo imong anak. Tinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatagan ang kanimo mga gagamang kamahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong tinanggaon ng Amahan at kung gamito ng mga pulong nga gitudlo kanasot sa atong manunod. Umabot ka na mo ang imong giharian,
Diyo nga imong ta kaming luwason sa tanang dautan o tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, karon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagkapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo, among manunubos. Kristo, naging ka sa inyong mga apostoles, kalinaw, ibilin ko kaninyo. Mga kong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Kayo tanawang ang mga sala, kundi ang pagsalit sa inyong simbahan. Ug sibo sa inyong kabubuton, hatagi kami sa inyong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta nga itong panaginig sa unay, panagdait na natin. Mga igsoon, maukilis na Jesus, ang anak sa Diyos, o anak ni Maria. Siya ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga salat sa kalibutan. Bulahan kitang itawagan makaambit sa iyang bangkete. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anak sa labing balang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Pangkod ko ikaw sama ani ang kauban ka na. Ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon minanha kanimo. Ayaw itugot na ako ang mula kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Madampo kita. Nakadawat kami sa pagsapasalig sa kaluwasan na ug naghubong kaming aniya sa yuta sa pangalangin nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo, na kini nga mong gihimo pinagi nining sakramento, matuman ta pinagi sa buhat dinhi sa mong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Grata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and given clean lives. Rush you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people's task to find cures for this disease and to stay its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Please our efforts to use these vaccines to end this pandemic in our country. Pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health and protect those who care for them. Grant eternal rest to those who had died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concerns and compassion for each other see us through this crisis and lead us to the conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, God and forever and ever. Amen. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, help of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, Pray for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. San Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Luis Maria de Montfort, Pray for us. Blessed Maria Luisa of Jesus. Pray for us. So, ang ugma, magsugod na ang atong project dire, no? Yung mga layout din na. Kung ang yung na gusto, labi na mga lalaki gusto mag-volunteer, ipabantok niya na ito, kaya ito unang buhaton na ito na i-elevate, no? Magkakanan ako. So, na yung gustong mag-exercise dire, no? Padagpong braso, no? Andito na kaya itong kabangan ng banto. Okay? So, panayong tagampo, na-drawing din sa Rio, matuman ang atong damgo nining atong lugar sa lampuan, no? Kaysa Ebanghelyo sa Jesus, gusto niya ang templo anindot kay para sa Ginoo. Pagwala atong lugar, sa atong lampuan, sa atong misa, makanindot po nato. Ang Ginoo anak kaninyo. Ug manalangin kaninyong mga gagabong nga Diyos, ang namahalan ng Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga Misa, dado na to ang